Good morning namin karon diri sa city mo. Panaw tani nga nga kadaugan ko ang painting, nakadaog sa painting ko ba president, mga presidenting guwapa o dira. Mao ni ang katong mga painting, guys. Presidente sa syudad. Uy, ambisyoso. Uy, di kiap. Lahibit ng kiap. Lahibit ng kiap. Ambisyosa vlogger, taga-kuhan Kalabayan. Siya. Unang unahin. Bata, di si kayo magpapalit din siya balay sa ito. Imuuli na mi guys. Bye guys. Aron na siya matulog ba, ma? Ha? Aron dito na siya matulog. Aron dili ko dapat sa CR. Dito tama na kayan sa pikas, oh. Ama, Tala, diri tama na kayan, oh. sinay balay sa itoy. Ay, wala naman dahil at the train. Kajit ng train. Tao train on. Tala, dito na lang ta. Na? Uli namin Talia. Uli na ta. Hey, vlog, Sige. guys. Sige, bye guys. Tawag na ta sa mo. Ikajut lang daw, goy. Mag-vlog sa kong kajut daw. Yan na, yan na. Bye! Manakay namin, guys. Manakay namin, guys. Mamuli namin. Bye, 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 bye. Bye, guys. Hindi mong gipangita? Ito. Ha? Balay sa itoy. Balay sa itoy, ang gipangita. Ang balay sa itoy. Masama na pangitaon ng balay sa itoy, B. Kasi nga anak dire. Ata na sa, oh. Paghinay. Balay sa itoy, asa mga kadapit. Ara ang kaanga akong gipangita. Pagara-gara liya taliya, uy. Oh, pangita lagi diha, mo palit man ta. Asa may balay sa itoy, guys. Nangita man yung bago balay sa itoy. Mama na. Ansay mong gipangita di ay? Balay sa Itoy. Pagkaan. kamong mami mo?
balay sa itoy, balay sa iyahang doggy, sa ni paliton.